Sa Pebrero 5 na ilusad sa Philippine Red Cross dinhi sa Sugbo ang RT-PCR sa live test. Gilagway kini nga susama sa kasaligan sa swab test pagsuta kun ang usa ka tawo natakbuyan ba og COVID-19. Si Chelo Baliana sa report. Duha ka dapit sa Philippine Red Cross sa Cebu chapter sa Osmeña Boulevard, butangan og booth alang na sa saliva test sugod sa Pebrero 5. Mato ni Attorney Maria Vera de Jesus, PRC Cebu chapter administrator, nga ang saliva test kun laway susama sa kasaligan sa swab test diin magkuha og sample sa ilong ug sa alingagngag gamit ang taas kaayo nga cotton buds. Pati yung ating ngala-ngala, pati yung dulo ng dila. Ngayon po, laway lang. Same accuracy, easier and mas affordable po. Iyang gihulagway nga mas sayon kini ang pamaagi ug mas menos ang gasto tungod kay wa manginahanglan nga magsulob og personal protective equipment ang taga Red Cross gawas lang sa face mask o face shield. Dili usab kini risgo alang sa taga Red Cross tungod kay igo lang mugiya ang ilang personnel samtang ang ilang kliyente na ang mukuha sa kaugalingon nilang laway aron mapaubos sa RT-PCR test. Pero po, mas convenient kasi hindi na po kailangan ng PPE, hindi natin kailangan ng mga medtech para kumuha niyan. Mismong pasyente po ang kukuha ng sarili nilang sampol. Sa PRC Hagubiaw Molecular Laboratory gihapon, himuon ang pagsusi sa mga sample sa saliva test. Samtang gipaandam-andam na usab ang tanang chapter sa Philippine Red Cross sa posibilidad alang sa COVID vaccine. Kung mapadayon kini, nanginahanglan usab nga mamalit og ultra-cold storage facility ang PRC aron kapunduhan sa mga bakuna. Maging bukas sa maaaring hakbang ng Philippine Red Cross na pati po pagbabakuna para sa COVID ay papasukin din po ni Philippine Red Cross. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiana, Balitang Bistak.